Ang wa paginhawa human gituok mo'y gitumbok nga namatyan ni Rhea May Tocmo base sa migawas nga resulta sa autopsy sa lawas niini nga mitugma sa pangangkon sa suspect nga si Simeon Gabutero. Sayra nato ang detalye pinaagi ni ining report. Dulangway sa Cebu City Police Office nga ni samot kalig-on ang mga ebidensyang gihuptan batok ni Simeon Gabutero kinsa ni angkon nga mao'y nipatay kang Rhea May Tocmo. Kini ilabi na sa nigawas nga resulta sa autopsy sa lawas sa biktima. Ang ato ang medico-legal autopsy report which is ang cause of death is asphyxia. So asphyxia through manual strangulation. So gisakal ang biktima which is nag-coincide po dito sa statement sa maong suspitsado nga gituok pod niya. Gilak niya sa iyang arms ang maong biktima. Gawas sa autopsy result o sa extrajudicial confession sa suspect, nagpositibo sab kini sa DNA, human nakuha og foreign object ang kuko ni Tocmo nga mitakdo sa vocal swab ni Gabutero. Gawas nini, nausay nakuha nga mga CCTV footage ug ang pamahayag sa usa ka habal-habal driver nga nasakyan sa biktima padung sa dapit sa suspect. Masaligon ang Cebu City Police Office nga ang gihuptan nga mga ebidensya dili lang maka-prosecute ni Gabutero kun dili maghatod yun kini sa iyahang conviction. Lakip sa pasakanong kaso ang giingong kauban ni Gabutero dihang gilabay nini ang lawas ni Tocmo sa sitio Mohon, Barangay Tisa, Cebu City. Samtang andam na ang tanan alang sa pagduso sa kasong murder ngadto sa piskalya apan gipaabot na lang ang presensya sa pamilyas biktima nga maoy nominal complainant batok sa suspitsado. Kaya naghangyo man to sila nga hulaton gid sila para sila gid mismo ang magpail sa kaso. Kauban si Clarence Gabutin, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.